Handumanan sa kaawit. Ano pala siyang kaagi karon mo kaning usa ka lalaki nga taga Lamakan Yati Liluan, Cebu. Nga tumatatampo nagdasangan nga Kyle. Nga nang imo ming gibiyaan, ma. Wala si Papa. Unya karon, imo sa ming gibiyaan. Rest in peace, ma. Ay, kabalaka na mo. Ako'y bahala sa kabagbangod. Isip ka na magwangan. Ako'y masuportan nila. Tiya, sukutungan ako na. Pinapalabig hilak. Saan ni sa ati, Tina? Ito sa ila, mupahuay sa kuno siya. Pamla ka niya, ba ni din eh? Ibaw siya, nginan lang di karong panahon na niya. Ken, Abi ni mo kuya, ilan na mo katuig ni Ate Tina. 4 years na mo, pero uyo na niya para ni mo. Hindi pa rin batasan, pero pa. sakto na na. Gusto na. Ken! Uy! Naara mo di ka din eh. Ganyan na lang ko nangita ni mo. Ay, sorry. Kuya, si Fit di ay. Iksuhan sa kong uyap. Oh, ay. Kinabagwagan ko isuon ni Kent. Hello? Kinamanghuran sad ko. Kaliit sa, Fit. Ikaw sa may bahala sa akong kuya ha. Mudool sa ako sa mga parantihan nga na Miller. Okay? Oh, sige Ken! Kyle, uwa ko kay bawat si angay na kong isulti para mugaan-gaan ang imong gipati. Pero, huna-huna nga, naaragid ni Permi. Pamilya, biya tanin niya. Salamat, Faith. Sa tinaod lang, naginanas kong ikastorya. Alam di ko masiko na una nga, wala si Mama. Ayaw ka bala ka, uy. Uwilingon ko maminaw ni mo. Gikop niya akong kamot. Baga kag naong? Oh, Kihaya pa gani imong inhan, pero nagbiga-biga ka na. Nawalan ko kadiyot, nangita na kaglain, ug ikaw babayan na ka. Ikaw ayok kulakta. Ay! Aray mo yung imo ko! Kinsa ka? tinaon sa ba? Uy, siya! Bitukmod ko nimo Kyle. Tungod lang ini babayan na. Uy! Puta na lugar mo kamilita eh! Kaya, kumara ko na siya din. Tana, tana. Iatod ti ka sa inyo. Tana. Buhay ko. Unsa ba buhay ko? Diya ka lang, ha? Ug ayaw na pagbalik dito. Nagkasabot ka. Wow ha. Nga na pwerte man nimo sukuha? Tungod ba kay naabtan ta mo sa imong babae? Ha? Tungol kinapakawaw ka lang. Nisubra ka na, Tina. Wala ko magkasabot yung matasan. Panahon nga, kinahanglan ka, wala ka. Pero karon, dahil ko'y kastorya ang lain, mag-iskandalo din ka. Wala sa lugar ng kabaldita ni mo. Unya, unsa may gusto nimo? Ha? Sulti! Ayaw ko kagita, Tina. Sulti! Sulti dayon! Magbuwag na! Kyle! Sukad masukad. Huwag yun tayo magbuwag. Tungkol kay dili ka mo sugot, matagi kayon magkibuwag ko nimo. Una ka ron, makibuwag ka na! Gikapoy na ko, Tina. Kyle! Kuya, nalubong na si mama. O siguro ko nga, dili siya gusto nga magmugot ha. Kaya mag-uol siya. Naibaw ko. Nya, anong nagmugot mo kaya? Buwag namin ni Tina, Ken. Ay, wow! Good news! Ken, Abi ni mo kuya? Na-crash best fit ni mo. unsa? Oo, ingon siya na ko. Gano'n ko nung wa ko musulti nga, gwapo ko nung akong kuya. Ya, napagsipito lang imo. Gwapa na, buutan, bagad. Ken. Wa pa na sa kuna-una, Ken. Mag-focus ako sa kunabaho. Inabaw na ka. Wa na tayo ginikanan. Aw, ikaw kuya. Na, kauyab ginaglain sa faith na. Magmahay ka. Kent, Kuya, sigurado ka nga mag-duty gid ka rong gabi eh. Hindi ka masugat para Pasko. uli gidong. Kinahanglan masugod nga mo duty ko. Aw, ikaw. Pero kung mausap mo yung muna kuya, tawagi ko ha. Kaya ato ko magpasko sa pamilya sa kong uyab. Sa ilang faith. Ha? Mag-uban mo ni Faith? Oh, hindi kuya. Ayay. Suya ka na mo. Sabay. Sige na, lagaw na. Sige, bye kaya. Kumusta naman ka na si Faith? Kasi kayo ito may nag-istorya pero nakadaig ko siyang ipagkitang batasan.
Si Tina. Anong nawag ni siya? Hello? Hello, Kyle. Oh, Tina? Naghila ka? Kyle, buntis ko. Oh, unsa? Unya, anong aray ka manawag na ko? Kinsa man ako tawagan? Nga ikaw may amahan. Tina, tulo na kabuan nga nagbuwag. Usod ang tulong kabuan, wako may bawo. Kundiin ka. Kung kisi ka uban mo. Mong, ayaw kong apil-apil ang imong problema. Kyle, sukat na nagbuwag. Wala ko makauyab og lain. O sigurado ko nga imo ni. Tungod kay sukat masukad, ikaw ra gyud, Kyle. Ikaw ra. Tina! Mao ba kuya? Ningaw siya titina ni mo ano? Oh, may mo anak kuya. Hinahanglan nga barugan ka na niyo kay basin og imo ginang anak. Mao lagi, kung tinudan sila akong anak, di ko gusto magbahay. Pero, wa na ko gusto Tina, dunggan. Mausad. Mo ding wag ganay yung duty. Tungod diyan ang balita ano. Pero maayos sa niya, niapas ka din ni kuya. Aron daghan ta. Oo, okay. Huwag ko magkakita ni Faith. So, pag-abot ko din ni sila. Asam ka siya. Kuya. Uy. Taas ko magliog ya. Kita may balita mo. Oo, oy, waman. Pero, wala ko kita ni Faith. Ganina rin lakaw. Ayay. Anong nangita mo kabi? Bito, no? Ganun nangitam ko niya. Usap kang gipati Ano na man? nagkagusto ka ko ni Faith. Pero, gidinailan ako sa kong kagalingon. Kuya. Unsa naman ko? Kuya, huy. Oo. Kaya ka? Wala mo kang tingog. Oo, okay ako. Okay ako. Uy, hello. Ha, it's too soon, day. Merry Christmas! Merry Christmas kaya! Merry Christmas! Merry Christmas! Kuya, kadiyat sa. Mudoon sa ko sa kong iyap o sa iyong pamilya. Oh, sige, tungkad. Sige. Merry Christmas! Merry Christmas! Oh. Uy, si Faith. Yan na siya. Oh, Merry. Oh, Merry Christmas! uy. Daw! Dali, suot mo. Merry Christmas niyo. Excuse sa sabi ba? At sa sila sa mama ko. Okay, babe. Si Uyab. Kyle, milagro nga, nakatingin na Pasko. Oo. Nga naman ko. Sakit ka kandugan nga. Nakita ko si Faith nga. Nailang kuyok. Gusto ko magkikistorya niya. Babe, dali na. Oh, Babe! Oo, babe. Kyle, excuse sakit sa kandugan. Nagatong na mga tao. Ako dala usan inom din eh. Maidal na eh. Mawala sakit sa kandugan. Paligid ko matog. Dili ko katog. Ikaw nung wapang kamatog. Dili sad ko katog. Giyata ka bigay yung mag-istorya. Di na ko siya na higayon. Musulti ko Faith sa kong feelings pa niya. Pero apang tana. Dawatod ba ka ko niya? Nga may anak naman ko. Naay ko gawang akong naong. Gitutukan mo ko ni mo maayo. Sorry. Faith. Mahal ti ka. Kyle, Sorry kung karoon kumusulti ni mo ini. Tungkol sa kadaghan sa akong inauna. Hindi na ko sa kong kagalingon nga nagkagusto ko ni mo. Pero may uyab na ka. Di ka na kinalang mo tubag. Gusto lang kong mapagawa sa akong gibati. Gusto lang kong mahibaw ka nga. Nga love di ka. nganong karon pa magkanisulti, uy. Dugay na ko nagkagusto di mo. Ug hangtod karon. Nanganoy gihapon ko nga magagusto sa datakan ako. Wait. Mahal sa ko ni mo. Oh, Kyle. Ano pagkakita pa lang ako ni mo. Dili na ka mawa sa kong una-una. Mao na kauyab sa kong uyab karon. Ano ma-prove na ako sa kong kaugalingon kong love na pagkiting akong na-feel para ni mo. Pero ako ba sa'yo? Ikaw rin yung akong kipagita, Kyle. Ikaw na. Wait. Wait! Ang dibal katawhan na ka! Please! Basta na! Mula ba bigyan niya? Ha? O sige, pagpili! Pagpili! Siya o ako! Wait. Pagpili! Si Kyle! Bugo ka, Vet! Bugo ka! Magmahay ka! Wait. Kyle, okay na ka? Wait, tinood ba to? Ha? Ako yung gipili. Oh, Kyle. Sukad ba sukad? Ikaw ra kiyon. Yes. I love you, Faith.
Nagtukon si Tina na gina ako ikadayon. Tungod sa mong kadugay. Pero ako magdahom, nga ma-in love ko ni Faith. Buutan siya. O nadawat po niya nga may umabot kong anak ni Tina. Din nilang kutob. Nagkasalamat sa patagad akong tampo. More powers, RMN. Maayong adlaw kanyo yung tanan nga nagpaminaw karon ining tulumanon kini nga akong suliran. Ilabi na kaninyo Dr. ni Ubra ug Attorney Elaine Batan. Ingon man sa mga artista nga may makatag og kinabuhi nining akong suwat suliran. Taguan lang ko ninyo sa pangalan nga Mark, taga Cebu. Punto legal kining akong suliran. Kabahin kini sa gibantayang fish pan sa akong amahan sukad pa sa tuig 1996. Aron inyong masabtan, ingon ini ang mga panghitabo. Ma, mularga na unta ko sa syudad para mo-eskwela. Wapas papa? Ambot, asa na rong imong amahan nga dugay mang nauli ron. Tuwa pa karon siya sa fish pond. Sa iya nga gibantayan man no. Kay ako na nahapiton dito. Aron makapananghit sa ko niya. Oy, murag ang imo na rong amahan na nagkagulkol sa silong. Naon sa man kani nga nagdugay magpauli. Syo, kalawam gud sa imong pangutang. May gipamati ka pa? Wa man. Oh, unsa man day ka nga luyam kang niabot? Dugay kapag yung nauli din isbay. Masa man mogikan ka na, Mark? Opa, mao nga nangita ko nimo aron makapananghid ko nimo. Ay, Mark, tarungan ng imo pag-eskwela, ha? Kinahanglan mo tapos ka. Kay wa na ko trabaho. Ha? Unsa? Ngano man syo? Ay, nadugay kog uli kay nagmeeting pa mi. Ipatawag mi sa nagduma sa napo ka hektaryang fish pan nga akong gibantayan nga hunungon na ang operasyon ini. Adili na sila magbuhi og bangos. Unsa? Oh, Mao na isulti sa tag-iya. Asa man diya siya nga hunungon man ng operasyon sa iyang fish pond na maayo man unta ang dagan ini. oy, moadto man kuno kini sa gawas. O murag adto na mupuyo. Wa magkukusukan makaila o makakita sa tag-iya ng fish pan nga akong gibantayan. Ang iya lang sinaliga na nagsulti na ako nana. Mao ba? Unya, kinsa na may mubantay ana? Basin pwede ra ka makahangyo sa tag-iya nga mobantay lang gihapon ka sa fish pan pa bisan og ilang hunungon ang operasyon ini. Kay kung moadto gid siya sa gawas, kinahanglan gid nga may mahabiling mobantay gid ana. Ay, unsaon lagi na ako paghangyo nga wa man ko makailas tag-iya ana. Mao nga Mark, tarong gyud eskwela ha. O magdaginot ta sa atong natigom hangtod nga makahuman ka og eskwela. Mao ba? Buundang makako-eskwela ini, Brett. Uy, ayaw we. Usa ka tuig ka pinabiyay ko nimo. Wa man gyud trabaho sa papa. Mga basin kaundang ko. Wa man kakapandangas mong papa. Wa man hinuon. Pero aswa pa sila si mama o papa igasto na ako be. Oh, as long as ka prangkay ni papa nimo nga pandangon kag eskwela. Oh, ay papakawas paglaom eh. Magkaman ka lagi eskwela, Mart. Bren. Ma, Uy, nauli man din ang anak kong gwapo, nga professional na hapit. pohon ma, hapit na gitawon ka magkapasuan ni. Si papa ma? Ay, to sa fish pond. Ha? Nag-usama siya dito nga. Wala naman kasi trabaho dito. Ay, ang buta ng amahan ni mo, ay. Padayon, mangyapong ni reports ang trabaho. Nagbantay man gapon sa fish pond nga iyang gibantayan. Bisag wa na kini mga buhi nga mga bangos. O wa na sa imo sweldo niya. Unsa? Ay mingaon man ko Mark, bisan dili ako nang yuta. Nagbantay ra ko ni ana. Pero samtang maglibot-libot ko og bantay ana, giisip ko na nga ako nang lunaa. Giampingan ko gid na. Nga mao nga padayon ko pa kining gibantayan sa mga tao sa gawas nga dili gud makasud sa area. Pa, Kung naa pa ron tatay kwarta dong no, lami kayong ipadayon og buhi ni anong bangos aron mapahimos lang paghapon ang fish pan. pa. Tuig 1996, diha nagsugod ang akong amahan og bantay sa napo ka hektarya nga fish pond. Nagdawat ang akong papa og 3,000 matag buwan nga sweldo sa pagbantay niini. Apan tuig 2000, nahunong ang operasyon ini. Wa nay gibuhi nga bangos. Ang among nahibaw-an nga milarga na sa gawas ang tag-iya niini. Sukad adto, wa na magdawat si papa og sweldo. Apan padayon niyang gibantayan og iatiman sa akong amahan ang maong luna para dili madaot og dili mapasipadaan sa mga tao. Unya, Congrats anak. Nakahuman ka ra gyud sa imong pag-eskwela. salamat pa. Salamat sa suporta og mga tambag. O niya, nakalampos na gid ko. Nalipay ko anak, wa ko nimo pakyasa. Bisan sa akong kalisod kay wa ko tarong income matag buwan, pero nagpahuman ka ra gayud. Og tungod sa sa paningkamot nimo pa. Oh, nakahuman ka. Bisag wa na sweldo si papa nimo anang iyang gibantayang fish pond.
Oh, maayo man pud og kana ray gisaligan. Maka pamanday man sa tagpanagsa o magpalimpyo sa ilang uman ako. Makakwarta gihapon ko. Huwag mo nang nakahuman gyud ko pa. Hmm. Ug karon, kamo na sa si mama ang akong serbisyuhan. Ako na sa imo trabaho. Og magdawat lang niya mo sa akong sweldo ma, pa. Tinuod nak. Nan, asa ka man gustong manarbaho? Gusto ko mo abroad ma. Unsa? Sa abroad? Sweldo no sa ko din sa gawas. Magapadana sa po nilang magpapa sa Pilipinas. Karon human ako half bat makig-video call ko nila magpapa. Kimingaw na ko nila. Hi, nak. Hi ma. Ang ayanan niya sa kwintas nga akong gipalit niya Ako gyud nang gisulob nak. Kay kun makig-video call ka, nita ka man dayon asa ang akong kwintas. Kasi nagtuo ka ba nga akong giprinda? Mama oy, wa ko magtuwa na ma oy. Ang ako ba nga ba si mawani na nimo? Kay limtanon ra ba ka? Oo, mapud gani. Mga ay ka naghubuha ha aron din na mawani. Ay, bosig maputol kuno sangit oy. Nya hadlok po kong malabnihan ko kun isulob ko ni kun wala ka ako sa gawas. Na, imo ra din ang gitaguan. Ay pades papa. Ay, may toyo di ito nimo ang imong amahanak. Unsa man? May igo naman gud kuno siyang natiikom ba. Ug mohangyo siya nimo nga papunan ang iyang kwarta. Kay gusto niya nga gamiton og balik ang fish pond. Siya kuno ang magbuhi og bangos. Ha? Pwede din na ma. Kay wa na gyud taon gud magpakita ang tag-iya ng mga fish pond kod. Sayang kuno oy kung mabakante. Ug ning bag-o lang, may mga nangangkon nga maoy tag-iya sa fish pond. Apan, wa gyud sila ikapakita ang titulo. Unsa? Sukad maundang ang operasyon sa 10 hectares nga fish pond. Wa na gyud magpakita pang tag-iyan ini. Apan ning bag-o lang, may mga nagpaila kuno nga moy tag-iyan ini. Pakisusi na kubahin ini. Ug may sulti sa uban nga dako na kini og buhisanan o posibleng bawion sa gobyerno. Ang ako mga pangutana mao kining mosunod. Unang pangutana. Unsaon na mo pagkahibaw sa tinuod nga tag-iya sa yuta para mapangitaan namo og paagi nga makontak sila? Magakaron daghan man mo angkon sa yuta pero wa sila mapakita namo nga titulo. Ikaduhang pangutana. Pwede ba namo mapatsik ang titulo sa yuta kung kinsa gyud ang tag-iya ug asa masad nimo duol para makita ang titulo? Ikatulong pangutana. Kung pananglit mo balik ang tag-iya sa yuta ug kuha og balik ang yuta, pwede ba nga makapangayo og bayad ang akong papa sa mga katuigan nga among giatiman ang yuta bisan way income? Ikaupat nga pangutana. Nana ko karon sa abroad ug gusto nako nga gamiton ang fish fund para na income ang akong papa ug ang among pamilya. Na ba mi katungod bisan dili amo ang yuta? Ikalima og katapusan. Daghan ang nag-ingon nga dako na kuno og buhis ang bayranan sa yuta kay wa naman kuno mabayre. Ug naami nadunggan nga pwede sa kuno kuhaon sa gobyerno. Pwede ba na attorney? Palihog tabangi og tambagi ko. Kini ang akong suliran. Mark. Maayong adlaw mga sukintig paminaw kini si Attorney Elaine Bathan og ako sa inyong mapaminaw diri sa kahanginan ug ako ang muhatag ninyo og tambag tubag solusyon kalinawan sa inyong mga pangutana o problemang may punto legal. Of course, nagihapon ang ako ang partner nga si Dr. Obra nga muhatag og tambag para sa punto medical. Mo na ayaw na pagdugay, ipadala ang inyong suwat sa suliran_612@yahoo.com. Pwede sad atong ipadala sa ato ang Facebook account nga kini ang akong suliran official writers page. Naapotay postal address ipadala sa 3rd floor Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Ang ato ang letter sender tawgo nato sa pangalan nga si Mark. Kabahin po ni Yuta ang iyahang pangutana, no? Una niyang pangutana, unsaon kuno nila pagkahibalo sa tinuod nga tag-iya sa yuta para mapangitaan nila kuno og paagi nga makontak sila. Sa pagkakaron daghan man ang muangkon sa yuta pero wa sila'y mapakita namo nga titulo. Ang tanang title, mo ni tawag ana, owner's duplicate copy. Original owner's duplicate copy. Nganong duplicate man? Kay na may original. Asa man na makita ang original ngadto sa Register of Deeds, no? So di ninyo mamasubay dinha ninyo makita sa title nga naa sa Register of Deeds kung kinsa gyud nakarehistro ug ang mga pangalan ug tag-iya sa yuta. Or pwede po ninyo i-check sa tax declaration ngadto sa syudad or sa munisipyo kay naa pud na siya didto. Consistent man na siya supposed to be.
Kung unsay ngan nga nakabutang sa title, mo pod unta na ang ngan nga naa sa declaration, no? Sa buhis pagbabuhis, pero usahay tungod kay wa pa nabalhin ang titulo kay mas dako maggasto, usahay ang tax declaration la ilang pailisan. So pwede pod na nimo ma-check ang tax declaration, no? So at least masubay na nimo ana diha pinaagi ana. Ikaduhang pangutana, pwede ba namo mapacheck ang titulo sa yuta kung kinsa ang tag-iya, asa man sa nimo dol para makita ang titulo. Like I said, of course, pwede kayos nga tanan. Adto ta sa Register of Deeds, no? Kay sila mo'y nag-keep na ana nila ang mga records sa mga titulo na naapod sa titulo na kabutang kung kinsay tag-iya sa yuta. Secondarily, pwede sa nato ma-check ngadto sa munisipyo or sa syudad, sa City Assessor's Office or Municipal Assessor's Office or Provincial Assessor's Office ang tax declaration para atong matan-aw base na ay mga pangan nga wa sa titulo nga naapod sa tax declaration para mas wide ang ato ang pagsubay kung unsa o kinsa unsay status anang yutaa o kung kinsa po'y tag-iya nagyud anang yutaa. Ikatulo, kung pananglit mo balik ang tag-iya o kuhaon balik ang yuta, pwede ba makapangayo o bayad ang ako ang papa sa mga katuigan nga among giatiman ang yuta bisan walay income, kung naagid mo gipagawas og napalit yun po ninyo ang kaning maong yuta, pwede ninyo magpa-reimburse mo kung mabawian na mong titulo or katungod anang maong yuta, then kihanan iuli po no sa katong nagbaligya ninyo anang maong yuta, katong fund. Naanak ko karon sa abroad ug gusto nako gamiton ang fish fund para na-income ang ako ang papa ug akong pamilya naabang mi katungod bisan dili amo ang yuta. Okay. Ang atual lang yung tan-awon ani manggod is ang nature manggod of the property. Ang imong giingon nako fish fund ni siya. Ang akong pangutana, no, kabay kay dako-dako baya pud ni gyud nga yuta, no. Ang akong pangutana kay usually ra ba fish pond kasagaran ana ang tag-iya kay submerged man na in water unless private ni nga tag-iya, meaning gihimo man-made ni nga fish pond ba. Kung dili na siya man-made, ang kana ng mga submerged water nga giabangan, giisuhan tag foreshore lease sa gobyerno, pwede ra gyud na nga i-assign sa tag-iya, pero ang tag-iya bayaan na ang state, no? So tan-awa lang ko no kung unsao na ninyo pagsusi, i-check na lang ka na sa munisipyo or sa syudad ba kung asa na ang maong yuta para ma-check ninyo naman na sa tax declaration nakabutang kung naisuhan ba na og foreshore lease niya. Kung kamo na ginagamit ana, pwede man na nga i-forfeit sa local government unit sa katong ilang giisuhan niya, ihatag nila ngadto na lang yun ninyo kay para kamo na gid ang legal nga mogamit mag-abang anang maong yuta para magamit po ninyo of course as a fish pond, ha. Daghan ang nag-ingon nga dako na daw og buhis ang bayranan sa yuta kay wala daw mabayri ug naami nadunggan nga pwede daw kuhaon sa gobyerno, pwede ba day na attorney. Like I said, kung sakto ang ako ang pangagpas kabahin aning inyuhang nature of your property which is a fish pond, kasagaran manggod sa property ana foreshore lease ra gyud na, meaning wa gihatag ug wa gibalhin sa gobyerno ang titulo, gitagaan lang mo og higayon nga makagamit anang maong yutaa mo na lease gaabang mo anang yutaa pero exclusive nga inyo hapud na, pero tungod kay ang tag-iya ana gobyerno at any point in time na man pud na sa agreement nga kung gamito na pwede gud nilang mabakwi ninyo. Now kung pananglitan kay di man gud klaro kung kamo bagay tag-iya mo na ni ang duha ka situation ha kung for sure lease. Now kung kamo inyo gud ni ang yuta, meaning naka-title gud sa inyo ha, inyo gid nakapangalan, unya pila ka tuig na mong wa kabayad og buhis, naagid na proseso gitawag sa gobyerno nga kanang lien or levy. Meaning to say, sa panahon nga mag-assess na ang gobyerno, padag national government, pwede pod og ang local government unit. Kaya ang local government unit na amampoy gahom nga mo buhis kanang gitawag nato nga real property tax or realty tax, kanang gibayad nato gani kada tuig nga naay discount basta kanang January, February gani tamang bayad. Okay, so mo na siya, no. Ang ako alang concern nato ani is this, kinahanglan nga mubayad gyud ta kay kung dili gani nya pila ka tuig na tang kanang delinquent, pwede gyud na bakwion sa gobyerno pero di ba gyud na hatagan baya gyud mo, dili na dali-dali ha, dili na ignore wa ka kabayad og duha ka tuig, dili dugay-dugay gyud nga panahon ug naapoy proseso, tagaan mo og notice of assessment, tagaan mo og higayon para mo bayad, tagaan mo og higayon para mo check ug mo protesta ug even tagaan mo og higayon nga muhangyo nga makabayad lang o unya di lang nila bawion ug mag di punta mo patuo, that is the time nga kuhaon sa gobyerno ang maong yuta nato. So dili dali-dali ang ako mas maayog inyo na lang i-check, no, magpa-assess mo
and check kung pila gid inyong bayranan nya makahangyo man gani pud mo kanang gitawag nga compromise agreement nga madata-datahan basta naa lang gyud nay movement na bayran lang maski gamay og hinay-hinay di man na i-levy or ilien sa gobyerno ha hinay-hinay lang gud no obligasyon man gud din nato ang pagbuhis no so dili pud ta mo limod sa ato ang ato ang responsibility sa pagbayad og buhis kay ang kanimang kung taxes mo ni atong gitawag nga lifeblood of the government magsigit tag reklamo nganong wa pay bakuna magsigit tag reklamo sa panahon nga way ikahatag nga ayuda nya namayad tag buhis ning declare tag sakto sa atong income di ba kung mo demand ta no sa gobyerno nga muhatag nato og ayuda siguraduhon pod nato nga ning hatag pud ta sa ato ang sakto pod nga contribution ana ra gyud na no kay that is how government funds work. Okay? Mga sukintig paminaw, hinaut unta nga naamoy nakutlo na pagtulunan karong adlaw. Kini si Attorney Elaine Bathan. Daghan kaayong salamat sa inyong pagpaminaw sa atong tulumanon. Hangtod sa sunod nga sugilanon din higapon sa tuang programa. Kini ang akong suliran gikan sa RMN Production Center, Radyo mo Nationwide. Datak RMN, daghang salamat ug maayong adlaw.